Oke. Bibor kay pista tuh. Oh, nice nuts ya. Ato sa videohan rin, ningaw na kaya ganina rin nagsugod. Nasbot seryoso. Ala, okay ra makaon sa way. Ay dagan tambis rin guys. Oh, tambis. Mo ni ang adunahan rin. Portahan, 81 years old na ni. Ang kwarta, senior citizen. Senior citizen, oh. Awa lang, fully painted na. Awa. Ato sudlon, be. So to dre. Okay. Lu. Maing happy pista la. Oh, salamat. Oh, sa pansit do. Ato ta sa buhan. Wala giluto. Ali na lo. Uy, gisiratan mo kunin mo. No. Ari me, tibok manok me. Lah, manok tibuok ko no. Bigil diri. Lo, kapipista. Oh, You want kanding. try? Right? Manok tibuok. Humba. Okay, rice. Delicioso. Sa'yo mo kaon? Budbuders? Tara. Siyang bibi. Katog. Magbulan yung tagdiritsa. Lami gini klase ni pagkita da. Iyo na mir. Gi. Lami kay na kay attackers. Kau na lu. Ah. Kita mo tayo sudan ni mo tay. Why makalupay gid basta pista sa hangi oh. Na, pista sa hangi. Tara ani pa mo san. Pwede tayo simulan ka ng pakto. Kanding ho. Kanding. Ay nag. Lami ka ng kuan. Kaon ba kanding ang 81? Asa man ka? Hot pot. Oh. Rulamili special lumpia. Oh, ina medyo sa ako.